Okay, pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Yes. Nga naman, Kay para basin membro gyapon ka. para fair. Para fair. Oh. Nga naman, anong pabor man ka? Kay dili ta makaabot man og unsa atong gusto. Sa di gusto nimo, laki gyapon? Laki. Laki gyapon, ako na lang. Gago! Oh, pwede masulti nimo if ever i-approve na nila. Tsada siya nga pamagi. Nga naman, Kay para ang gibali sa issue pa nato karon. oh, Okay kayo. okay kayo. Nakatilo na ka, no? Ay, pero Lami. lami kayo. Pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Yes, of course. Anong pabor ban ka? This because Isa ka ato. dilis oo. Ano pabor ban ka? Kay family. Pabili. Yeah. Ito ba, John? Masulti nimo sa pag-debate karon sa same-sex marriage sa Pilipinas sa Senado. Dili man siya rason nga ibutang sa Senado. Pero we need to acceptance and unity. Nga naman. Para maka-unite ang mga tao, dili sa ta magpares-paras, then Oo. we need to respect ourselves. Okay. Pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Oh. Pwede. Anong pwede man? Isa pod kanila. No. Nganong pabor man ka? Dili pabor lang ko kay nga na dili man sa dato sila mabutan kay tao man gyapon sila kung unsa lang kung gibigaan gid silang duwa nara na sa ilang duwa. Nagkatol lagi kay sila ang duha. Oh, kung katol lang gid kay silang duwa wala tay mabuhat, di ba? O say masulti nimo if ever i-approve siya sa Pilipinas. Wala lang, chill. Wala pa man siya na-approve, pero Wala man sad. kamulo pa siya dinig sa Wala lang, Senado. chill lang. So okay, pabor gyud ka. Oh. Pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Oo. Anong pabor man ka? Kay kung ang lalaki may gugma sa lalaki kung alam ang pugnan nimo ga mo ba ang kwan siyang art biya dapat kwan jud So kuan gyud. pabigyan jud nimo. Ikaw ba na dili? Ha? Ikaw na dili. Dili noon. Dili noon. So pero pabor gyud ka. O pabor ko. Kay once kay may in love ta atong art biya gabot alam ang pugnan nato. Ba? Pare, mahal mo daw ako. Pare, mahal man kita. Pero kung ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya at tamis at lambing sa Pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Para sa kuha kay ang dili man natong mabutan ang tao. Ang tao. Kung makagusto siya sa pareha niya o What if ikaw makagusto ka? Sa ako. Bas hindi ay. kuan. Kung makagusto man gani so kuha natagan ako freedom akong kagalingon nga ma-express ang akong feeling sa usa ka tawo nga para sa akong gender. So ano ka ng pabor gyud ka? Oo. Ay, pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Ayo habiri ka man luwa. Ay, sorry. Pag manghi basa ka. Pabor ba ka dili? Dili! Anong dili ba? Isukay ka. Isa Sakay ka sa kasuko nila wala? Wala man. Anong dili makapabor? Iugbok ka na ako karon. Dili ko pabor kay... Kay Ay, dili na ko pabor. Ano magbuhat man nga, dili ko pabor. Ay, Gago. sa based and biblical, sa biblical. ang gibuhat rin sa Ginoo kay tao ra gid sa tao. Tao ra gid sa tao. Tao sa tao. Tao versus tao. Mura na Ay, sa ang unod. lalaki ra yun na siya, guys. So parang unod versus unod na. Gago. Okay, pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Amot lang ni mama. Gago. Ano amot lang man ni mama? Siya ba nakabalo kay? Siya nakabalo ikaw di ay? Wala kay kanangod ko kanang Wala kay bot, gyapon. wala daw. Wala po kay bot. Ay na kay bot. Ay, na kay bot. Wala ko ka pakungan. Wala pa ka na po, ipakumunta ka diha. Pero ikaw ba, pabor ba ka ana nga dili? Kanang ang lalaki og lalaki ikasal ba? Depende sa sabot. Depende sa bot. So what if sabutan na to karon? Mabutan ta ugma. Dili na ta magsabot. Pero say masulti nimo if ever i-approve na sa Pilipinas. Okay japon guys. Okay apon. Ngano okay man. Iyog ka. Okay kag utok. As tao lang sa labang nga mahigugma sa pareho nimo gender dili. Dili man. Ano man? Ay man ta makapugos jud sa atong Si katao, no? Alawa. Ano man? Wala ta kabuot kay basin day ang gusto laki og laki. Wala ta kabuot kay yang kaugalingon. Basta ikaw na. Ayos gyud. Ikaw kita. As tao lang ha, tao lang. Sala ba nga mahigugma ka sa pareho nimo gender dili? Dili. Ano man? Love
Love is blind. Love is blind. Yeah, love, there is no gender. Basta mo na to. As tao lang sa labang nga mahigugma sa pareho nimo gender dili. Si ay si makaon ko nimo ba? Dili. Ano naman? Dili man ka magbuot. Gago! Wala ba siguro nagbuhot? Nakakanaran ko ba? Gawin na naman to. Tanawa na. Ay kasuko ba? Hindi mo na. Sige. Sa doon ba kayo mong mic ko? Ba? Parehagig ko dako sa yahang. Ah, dili man. Gamay kayo na kayo. Kamera. Oh, sige, sala ba dili? Dili, oy. Nga naman. Kevin, ni mo. Anong abi nako? Tao gani sila gani. Wala naman tayo mabuhat. Dili man nasala kay. Gibuhat na sila sa Ginoo. Pabubuton na nila. Buto nila. Oh. So, as tao lang sa labang nga mahigugma sa pareho nimo gender dili. Dili. Nga naman. Kay ana biyang Ginoo magigugmaay lang tao kung nagugma siya sa lalaki nganong ingon mo kasala nga gugma man to. Ba? Oh. Pero ikaw ba na by chance wala? Murag depende kung may gugma ko kung Depende sa sabot. Kung kung mata ko sa iyo nya love na ko siya. Okay ra. Ba? As tao lang sa labang nga mahigugma sa pareho nimo gender dili. Para sa ako kay love is not about gender because a true love is all about acceptance and respect. Acceptance and respect. Yeah. Mga palibot sa tao, murag lain siya, Oo. tan-aon nga lain paminahon sa ubang tao nga inana nga same-sex lagi pero dili lang yung ipakita sa public nga inana bitaw kay Dili lang kay showy ka nang load kita laswa ka mag-jerbox sa gawas. para pud nga ma-express ang ilang feelings bitaw nga kanang ipagawas nila ang ilang Ipagawas. Nakapagawas na ba kaso kadula pa? Sa gawas sa feelings ba? Ay mo ginawa ba? nakapagawas na. Kapila. Isa kadlaw kapila. Ay, dili sa doy. Sa feelings. Kada kadlawon. Oh, Dili ana po. ay maligaw. Tao lang sa laba nga may gugma nimo sa pareho nimo gender dili. Para sa ako, dili na siya sala. Dili sala kung may guma sa same ni mga nga gender. But, sala siguro kung magkanang unay lang gid bitaw mo. What if naay babae nga may in love sa imo ha? Okay lang. What if mabot sa punto nga ikaw may in love pugag babae? Dili ko makayunyak. Dili ko. Mag ano mo, magbinag-iray mo. Gago. Og sundang. Hilas. Hilas. Hilas kayo. Para sa ako, ma-in love lang. O may in love. Dili siguro sala. O nga naman. Na-in love naman. Na in love. What if mag-jerbox sila? Sala na na. Sila na na. Sala na mag... kay. Gago. As tao lang sa labang nga mahigugma og pareho nimo gender dili. What if may in love kag lalaki, okay ra ba dili? Tagaan kami agkuan. Tagaan ka. What if ako ang ihatag? Pwede Japon. Pwede yan. Sana kay 5. Basta na 5 mil. What if isa sa imong family or anak nimo ang gusto makigminyo og same sex? Suportahan ba nimo dili? Yes. I accept the fact, bro. Ang i-accept ba nimo ang fact? I-accept ako kay family man gyapon ako siya. What if isa sa imong family or anak nimo ang gusto makigminyo og same sex? Suportahan ba nimo dili? Always support. Ano naman? Pamilya man. Ba, what if dili pamilya? Jang siya. Jang. Pamilya lang. Suportahan nimo. Suportahan. Ipakita nimo yung suporta. Oo. Nga naman. Importante, love ya. Dapat gumaya tong pamilya. Ano? Wala. What if isa sa ibang family or anak nimo ang gusto makigminyo og same sex? Suportahan ba nimo dili? Suportahan Japan kay family man anak ko. Family. What if dili nimo family? Wala na ko'y labot. Kaya di man ako Wala na kayo ano. Basta suportahan gid. Basta, support na lang. What if isa sa ibang family or anak nimo ang gusto makigminyo og same sex? Suportahan ba nimo dili? Oo, basta na kwarta pang kasal. Basta na kwarta. Pero sa man suportahan nimo dili? Support kayo. Suportahan gid nimo. Oo. What if dili nimo pamilya? Dili ko mangilabot, di man ako to pamilya. Pero pag pamilya suportahan nimo. Kayo. What if isa sa imong family or anak nimo ang makigminyo og same sex? Suportahan ba nimo dili? Suportahan ako. Ano naman? Kay kabalo ko kung kunsa na sila, unsay feelings nila. No. What if ikaw Ay, ang magminyo og same sex? mut lang. What if isa sa imong family or anak nimo ang gusto makigminyo og same sex? Suportahan nimo dili? Dili. Ano naman? Bitter gid ka. Sabutan ako nga dili siya paparingon. Bitter gid ka. Gago. Dili man mo igsoon ba nimo anak? Dili. Ano naman? Paning kam dili mo mikanan jud sa akong family, wala may mga inana nga klase god. So What if ikaw ang pinakauna? Oh. what if ra man di na Oh. mahitabo? What if ra wala. Okay. Nag-support ako sa mga LGBTQ pero kung sa ako lang ka scenario sige, ako man nahitabo sa ako so
Dili ka pabor. At sa imong pamilya anak nimo gusto magigminyog same sex supportan ba nimo dili? Supportahan ako kay mo may ang kagustuhan. Gustuhan. Basin ikaw na. Basin ikaw na. Dili ay. Dili po. Laki ta. Langit ta. Saan pag singgit nga laki ta? Darna. Wait lang, warag abo. So mga master no, regarding sa same-sex marriage sa Pilipinas, actually daghan man gid siya advantage, daghan po siya disadvantage. Pero kung sa ako lang siguro mga master no, well, siguro kung i-approve man galing siya, dili kay ko inana ka mo against. Ako lang murag okay lang man pud siguro no kung i-approve siya. Pero kung dili man galing siya i-approve, well, okay lang gihapon. Pero as far as I know mga master no, na ako'y nabalan nga isa ka bill nga pwede applicable siya para sa mga LGBT, which is called same-sex relationship. Actually naa siya, it's a bill, pwede mag-ipon ang duha ka gender or same-sex, pwede sila mag-ipon nga dili sila kasal. Pwede pud sila mag-conjugal property. Well, siguro kung interesado ka nga mabala na nga bill, pwede na mo i-check sa description below para mabasa nimo kung unsa magid ang klase nga bill. And actually mga master, sa Taiwan, actually aprobado na ang same-sex marriage, which is ang Taiwan ang pinakaunang nag-approve sa same-sex marriage. Well, dito sa Pilipinas, dili kay ko na nakasure kay nga naman ang Pilipinas man is more on religious country. Siyempre, dili na lang po ako palampason ng opportunity. Shoutout na lang din no, kay Lyndon Hanlay. Tama ba ko? Lyndon Hanlay from Malitbog. Then shoutout din kay Brickster Pasaol. Shoutout din kay Carex Loren Mabayo Salcedo. And shoutout kay Nelmer Rante. Shoutout sa inyo tanan guys, and then daghang kayong salamat sa pagtanaw sa akong mga video. And then by the way, kung namoy gusto ipabuhat sa ako namoy mga request, namoy gusto ipabuhat nga vlog, ayaw mo kaulaw guys, i-comment lang sa ubos or i-message ko ninyo kung asa man galing ng mga social media sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, or ikaw bala kung asa ka mas convenient para i-message ko nimo. Basta kaya na ko buhaton, walay problema. Okay? So mora siguro to no. Dili na lang sa siguro tataman para ani nga video. Basta sa ako lang kung unsa magaling ang imong output regarding sa same-sex marriage sa Pilipinas, basta go na lang ko. Normal pud kaayo guys nga naging mga tao nga dili pabor og pabor. Siguro we will kanang pray for the best na lang siguro kung sa magali lang desisyon. Okay? So, mga master, diri na lang tatama no. This has been your one and only Mayor Dorong sa Liang Doro. See you sa akong next vlog. Bye!